Mabungahong kabuntagon mga igsoon live ta. Please share our live this morning. So, mabungahong kabuntagon mga igsoon, ining kabuntagon mo-share ko ang igsoon gamay kay this morning na-receive na ko nga message ba may tungod sa iyang kinabuhi nga struggle na siya kaayo. So abi ko unsa iyang problema umdelain kundili gusto lang siya mga igsoon nga makaundang na gid siya sa kanang sigarilyo. Mauni yang bisyo na lang karon sigarilyo. So gusto siya nga malimpyo siya, mahinlo siya ba. Mao na nga nagplano ko nga ako ni siyang i-live. Akong gihimo karon nag-live ko why? Kay kabalo ko nga daghan karon nga mga tao. Pwede niyo itag mga igsoon, pwede niyo mention nga wala sila laing bisyo, sigarilyo na lang. Pero naglisod sila unsaon pagawas anak. Sama ni ako ang ning message karong buntag. Shout out Pastor Rob Olivares. Abante te kanunay Pastor. Salamat sa Ginoo. More fire in Jesus name. No? Daghan kong nadungog mga igsoon nga mauna lang ni akong bisyo pastor sigarilyo. Now today tudluan ta mo unsaon nga ma-set free ta totally. Set free indeed, igsoon, parihan ako. Kaya ko, di ko mutuo anang mingon nga, nabitong, although, laylahi man ta, pero ang uban mo ingon nga, adi lagi ka ng ginagmay, nanay, pariha ka ron, oh. Kitindugaya na, magsige lang daw singog, last na ni nga stick. Pero di gyapon siya kaundang, kay numdum ko sa kong kaugalingon. So, this morning, tagaan na to nag-solution, mga igsoon, but before we proceed, I just want to encourage everyone to share our live. Labi na sa mga kaila ni mo nga naay bisyo niya, kabalo ka nga gikapoy na siya, gusto na siya muundang og sigarilyo. Although di siya mo soyo pero mo sigarilyo siya. No kay matod pa sa akong nadunggan sa kadaghanan, pinakadugay daw mawala nga bisyo sa lawas is sigarilyo. Dihang dapita di kita magsinabot gid ko mutuo diha. Kay the moment mga igsoon nga ako ang na-encounter ang power ni Lord instantly. Wag tang tanan, wala nagingon-ingon nila o kanang gradual unsa na dia. Nya nasa ko ipamatuod ninyo pinagi sa pulong sa Ginoo nga one si Lord mo lihok, one si Lord mo bag-o. Wa ibilin niya. Have a blessed morning Sister Flor de Lesa Valencia. Shout out din ako be ang Kamigin. Bago pa lang minaabot mga igsoon. Gahapon praise the Lord kay abot na mi sa mong balay unya malipayon tungod sa kadaugan nga gihimo sa Ginoo mga igsoon. Grabe ka bless na ako sa Kamigin tungod kay aside nga naka-share ko sa pulong sa Ginoo dito sa as their guest speaker sa ilahang Thanksgiving, naka-share sad ko sa Mambahaw District Jail sa mga piniriso dito mga igsoon, no? So grabe si Lord kamaayo and wa ko nag-expect kaya akong plano dito mga igsoon is
muwali isip speaker nila sa Thanksgiving, and at the same time mo explore sa the beauty of the islands of Camigen, but gitugot ni Lord nga makasulod tag prisuhan. Salamat kay Ginoo. Relate pod ko ana pastor, ingon ana pod sa una tanang bisyo akong okay. So bisyo gawas ba no? So mao ni mga igsoon, mao ni atong live karon no. Gusto akong i-live igsoon, i-live broadcast. Okay. Ang angay na tong buhaton para totally ma-set free ta sa unsay nakagapos na to. So ako ni siyang gipahinungod jud sa nag-message nako this morning. Last night pa ni siya nag-message niya. Natulog man kog sayo kay kapoy lagi kag biyahe from Camigen. In how many hours? Dugay kay mga igsoon kay from Camigen to mi sa Hagna, Bohol, and then 3 hours ang biyahe yesterday, kapin sa barko, and then from Hagna to Clarin, taas-taas pa. Mao na nga medyo gikapoy ko, so sayo ko natulog gabi niya na nag-message na ko about ani nga gikapoy na daw siya. Gikapoy na siya sa sigarilyo nga bisyo, ay gusto siya mo serbisyo sa Ginoo nga limpyo na gid perti ninduta nga tinguha. Praise the Lord. So again, before I start, I just want to encourage everyone to share our live this morning. Pwede po nimo igsuon ninyo i-mention inyong mga higala sa comment section, labi na kay mga higala nga naay mga nagbisyoso bitaw nya gikapoy na kay akong naibawaan ra bisag sigarilyo jita. Akong sigarilyo before igsoon Malborong pula. So 10 pesos na daw ang stick, mahal na kayo nya samot na usa ka kaha. No, mauna pa-shout out ko pastor sa Payot family na minaw minimo ari. Shout out sa Payot family nga naminaw karon, especially to brother Jamie Payot. Salamat ninyo no, God bless, God bless. And of course, shout out sa nako si brother Mark Jan Umandam nga kanunay gini siya mag-atang sa atoang live. Unya busy man kay ko brad. Okay? Shout out, I love you brad. Welcome back. Salamat kayo pastor. Salamat kay brad. Brad, magpastor na po di po ko no. Okay, so salamat kay Brad sa kanunayng pag-atang sa live na to. And again, please share our live this morning. Kaya atong ipalanog karon ng pulong sa Ginoo ni Taknas ka buntagon. Mao ni nindot imarites, mao ni nindot ipakatap mga igsoon og sanay mga Bluetooth speaker diha. Hala bombahin ninyo, pakusgi niyo diha mga igsoon. Kaya atong ipalanog karon ang mensahe sa Ginoo. Salamat Pastor James sa pagbasa way sa payan kanunay igsoon. God bless you more. Ako na i-shout out ang mga young pastors o mga higala nako, mga bag-o na kong na-meet sa Camigen nga naa karon sa Gingoog City. Okay? Shout out sa tanang mga taga Gingoog City. Unya basin usa ka adlaw masaag ko diha pohon-pohon itugot sa Ginoo. Again, shout out sa taga Gingoog City katong mga bag-ong na-meet nako nga mga followers nato nga mga young pastors, and of course mga young people nga na-meet nako last Tuesday during the Thanksgiving Day sa Camigen, sa Pisigami, Camigen. Magting kung ako masayo. Okay? So shout out ninyong tanan, kita-kita sa pohon saktong panahon. Praise the Lord. And again, ako sang gi-shout out mga OFW, mga nagmata pa diha. Kunya, mga inay kog pasensya no. Sa uban ba nga mo question sila kay dili daw nila makita akong live sometimes kay I notice igsoon nga murag naay mga nilutos na to ba, ning persecute na to nya gi-report niya atong page kanang mga kuan bitaw di mo angay og kanang pareha na to no, na kabaluman ta di man tanang tao ginahanan to, although naay mga daghang na bless pero naapoy mga tao nga di mo angay, labi na istrikto sila sa relihiyon. Mao ko ni resulta kung imuha jung gihimong Ginoo na imong relihiyon, di na kaganahan maminaw sa uban kay gusto kag sakto ka permente. So nay uban nga nag-report sa tong page, but mao na hinungdan nga not recommended ta, but okay na kay maka-live man gihapon ta, wa man na mo effect. So mao na mga igsoon nga ako mong gi-encourage nga i-share atong live kay ang uban dili ni sila kabantay. Kay nga naman not recommended ta, no? Unya ang shout out anang mga OFW karon nga nasa lain-lain kanasuran nga kanunay nag-atang sa atong mga videos live, mga short videos na to mga igsoon. Namos from prayer, mga naka-permanent resident diha, mga seaman nasa naaman mo ron sa mga cargo ship or sa cruise ship. Namos akong pag-ampo kanunay. Anyway, shout out EG Piroso. Okay?
Shout out Pastor James from Loon, Bohol. Okay, from Loon, Bohol. Kuan na data. Dool na to. Ako rin shout out ang security guard gahapon sa Hagna Pier. Okay, kay naay kaila na to dito mga igsoon, followers to na to. Klaro kayo. Ug akong gi-shout out sad ang driver sa Bihair nga gisakyan na mo. Kay kaila gyapon nako. Mga nag-follow na to ha. Ug ako sang gi-shout out ang driver sa Baobao gahapon sa Tagbilaran City. Iya jud kong gidool nga vlogger ka sir ko nga dili. Nag-share lang ko sa pulong sa Ginoo. Praise the Lord. Ug akong i-shout out akong brad sa Alpha Kaparo nakasakay na ko gahapon from Camiguin. Ug nagkisi-kisi siya kay nganong wala daw siya kabalo nga wahi na siya nakabalo nga naakos Camiguin. Brad, shout out, long live nimo. Okay? And ako shout out ang Cebu City Jail as always akong mga pinangga diha, mga igsuon, mga igala, mga brad nako diha, mga mayor diha. Wow. Ug ang mga jail officer padayon tas pagpangalagad sa Ginoo. And namo sa kong pagampo kanunay shout out to Brad Aris, sila Brad Kinit diha. Napabadiya sila sa guan, wala na ko kasuot. Shout out nila ni Brad Ibang. Kay si Brad Mago magchat-chat naman miro, nakagawas naman. Sila Brad Jao, shout out diha. RDC 123 Maximum 4, shout out. Hallelujah, praise the Lord. And sa pagyod Pisigami family, shout out. From Luzon, Visayas, and Mindanao. And kita din ninyo karong first week of June sa global, sa itawagan na, conference o global convention namin das Cagayan de Oro, Pisigami family. Anami diha, kita-kita din ninyo, banding na punta, fellowship. Okay? So, again, please share our live. Pastor, mayong buntag. Nakog Trinidad Arman Melindez Trinidad Bohol. Okay, shout out no brother Armando Melindez naa ka sa Trinidad Bohol. Di ako sa Clarin, brad. Ugma sa gabi dahil na ako sa Carmen, pasiron daw ko kung testimony. Again, akong gi-shout out bi ako sa ning ipanawagan bi sa tanang taga Bohol. Ugma dahil na concert ugma sa gabi kuni klaro no. Iluhan kini og ning dapit Bohol 2026, okay? Located ni siya, ang binyo mga igsoon adto sa Carmen Gymnasium, Carmen Bohol, ugma niya. Alas 6:30 may nakabutang atong gisend ako nga program, pero ang nakabutang ri sa ilang tarpaulin alas 7 sa gabi ugma. Okay? Unya naa ni siya ay ticket nga 100. Again, ako balik ko no ugma sa gabi kita-kita ta sa Carmen Gymnasium, Carmen Bohol. Okay, sa tanang mga taga Bohol, labi na ng mga nasduol, mga naa sa Trinidad, asa man ang uban diha Sagbayan, ari San Miguel, ay may ari si Rabulyones, Pilar, bisag Alicia, tanan, nangadul-duol diha. Bisag layo, basta ganahan lang ka mag-drive sa Ginoo mga igsoon. Magkita ta dito, na ako dito igsoon, usa ko sa gi-invite nila as magaingon og testifier, sakto ba ko sa milagro sa Ginoo. Mo testimony ko igsoon, gipasiron ko nila. So again, ugma sa Carmen alas 7 sa gabi. Asaman sa Carmen Gymnasium, Carmen Bohol ang title ning dapit. Dinihugan po ni nga banda, anwenti ni nga banda igsoon kaning together worship kay kanang di ko kalimot basta naay magpaampo diri kanang magpa-deliverance unsay nay kuan dia kanang gusto nang nayawaan unsay tawag na demon possessed kani may among kantahon nindot ning kanta kaning ning dapit. Okay, so ang naa nga mga banda nga mo present igsoon mo kanta mo kanta G First Band and Jobert Madera Music, Leviticus Gospel Music, and Together Worship. Kita ta. And yours truly. Na ako dito mga igsoon, no? Again, ugma na no? Sa gabi medyo pagaw-pagaw pa pero para sa kamayan sa Ginoo. Balag mga pagaw tani. Okay, so atong schedule karon perting ko anak. Kuan kayo ba? Dugol kayo. Pero diri man ta gitawag sa Ginoo. Nya sa Sabado pag yung Thanksgiving na to diri, and then next week napadyo ko'y sa Lunes kay ako may mo-share sa schedule pag yun sa mga graduating student, no, kay na may ilain man ang Catholic sa non-Catholic. So sa non-Catholic ako speaker nila karong Monday sa Baiso Clarin diri, pero adto daw i-held sa
lain nga lugar. And then the following day napapod ko schedule na pod murag Cebu na pod. Ako pa i-confirm kay nakabook ko diri Cebu. Busy kita mga igsoon pero at least nabisita sa pag-deliver sa pulong sa Ginoo. Wala na busy sa pag-deliver og shabu, okay? Mao na siya. So again, please share our live. Shout out to Chona Arienza Ibol Crisologo from Bislig City. So Rigao nino. Okay? Again, to Sister Chona Arienza Ibol Crisologo, shout out. Maing buntag sa Digsoon. Salamat sa higayon. Watching from Bislig City. And shout out to namurag na ako yung nakita Andre ba si Pastora Cleofe D. Siroy. Shout out nila ni Kuanda be sa Kamigin Pastor Rinaldo Salba. Okay, og si Tatay. Praise the Lord. Pastor Tatay na diha karon sa Magting ba na? Wa ba ko kalimot ko unsa nang lugar na diha basta mambahaw na siya no. Shout out. Okay? So magsugod na ta mga igsoon. Diliin lang ta magpaabot sa uban kay sigurado kung awasad sila kabantay nga mag-live ko kay wala naman ko tig-live kayo. Blessed morning, Pastor. Shout out from Gingoog City. Kani murag mauni ka uban mo ba? Brother Mark Jason Gumapo, shout out from Gingoog City. Is watching right now. Again, Igsoon, please share our live kay atong topic karon Igsoon. Kabalo ko nga daghang masangit ani ug daghang makarelate ani. Kay karong buntag pagmata na ko nakabasa ko nga agihang problema gusto di siya makaundang sa sigarilyo. Tabangan na to ni. Pinasikat sa balang kasulatan, no? Maura niya bisyo sigarilyo, gusto siya magpuyo nga limpyo nga mga lagad sa Ginoo kay mao na lang ni iyang bisyo sigarilyo. Okay? Ang uban maingon sayo na pero ang uban naglisod ani, naglisod. Sige na daw siya attempt nga mabag-o pero wa na bag-o. Of course, ka-relate ko diha ko gikan. Shout out Brother Jubel Hera. Okay? So mag-start na mga Igsoon, let's pray. Anyway, shout out PNP. Luzon, Visayas, and Mindanao. Ako mga higalang kapulisan diha. Praise the Lord. Barracks, Tagbilaran. O sa mga pulis ron nga naa sa kung ako masayop, base sa akong mga amigo, naa sila ron Cebu. Kay Murnaay Asian Summit. Sakto ba ko? Amping mo diha, namos kong prayer. Okay? Ako mga classmate diha, nga mga pulis, salamat. Sa kanunay nga pag-servisyo diha sa gobyerno nga uban sa kadlok. Sige, okay? Let's pray. Father in heaven, thank you so much for this day. Salamat, Ginoo, sa imong kamaayo, Ginoo. Ining kabuntagon, Ginoo, mamalandong ta kami sa imong balaang pulong, Ginoo. Himo aming takos, himo aming angayan, limpyo among kasing-kasing, and tagay mi kasing-kasing madinawaton, masinugtanon, tagay mi kaalam nga langit nun, Ginoo. Kaya nasayad kami, Lord, nga dili na mo masabtan imong pulong kung kami kamera. Dili na mo matugkad imong mensahe gamit sa amuang tawhanon nga kaalam. So this morning we pray for heavenly wisdom and the guidance of the Holy Spirit. Among gi-welcome imong balang presensya, Lord God, as we listen to your word this morning. Let it be nga amuning mabati, Ginoo. Let it be nga mabati na mo imong gahom to all of the listeners right now, tanang mga naminaw karon Ginoo, ipabati imong presensya, imong comfort as we listen to your word this morning. I declare peace of mind and sa among pagpamalandong karon sa imong pulong, Ginoo, wala mi laing gipataas, wala mi laing giisa, dili ang simbahan, dili ang pundok, dili ang buhi ngalan lamang ni Kristo Jesus. Holy Spirit, this is your moment. I pray nga tagaan mi nimo kasing-kasing nga madinawaton sa imong pulong o willing mo sunod kanimo. Again, i-bless ang tanang naminaw karon. And ibabati mong presensya, Ginoo. This is your moment and I declare peace of mind right now. I pray nga walay distraction kundi dili maka-focus me. Walay lang masintro, ma-focus sa mong pagpamati sa imong pulong ikaw lamang. Salamat, Lord God, imong i-bless ang mag-replay ani, Ginoo, ang nagtan-aw sad karon, Ginoo. Salamat sa kadaugan sa pangalan ni Jesus. Amen. This time we have 18 viewers. Wala ka bantay ng uban. Brad Pastor, naaday ka dia. God bless. Salamat kayo, no. Unya, katong giingon nimo nga sticker. Lugaran ako. Pero busy pa kay ko karon kay murag na moabot pud ang speaker na mo karon from Gihol nga Negros, okay? So ugma na po ko schedule o pilihan na pero lugaran ako na Brad Pastor, no, Anthony. Kita tapuhon ninyo itugot sa Ginoo, okay? So again, before I start and before I proceed, we proceed mga Igsoon, please share our live para daghan makabantay and then i-mention na inyong mga higala diri sa comment section nga gusto na maundang og sigarilyo. Kaya ron makadungog si Ani Igsoon. And
I encourage everyone also to type at followers at highlights at everyone para makabantay sila. And thank you day kayo. Shout out mga subscribers natin, new subscribers gahapon. Isag wa ta mo gi-encourage although na nakabutang diha nga subscribe, how to subscribe kay daghan ng utanan ako kay di sila kamaon saon. No, pero wala jud ko nag force nga subscribe kay nay bayad na. Pero ako mong encourage nga subscribe sa YouTube channel kay free ra na dara ang link sa caption. Okay? So salamat kay mga followers na to, mga subscribers tanan. New followers, welcome in this page. So wala ni laing gipasidunggan ngalan sa Ginoo, dili relihiyon tanan. Wala debate dire. No? Bible based lang ta. Praise God. So again, mention your friends and loved ones and you can type at followers at highlights at everyone and kung mahimo i-share atong live aron makabantay sila. Again, atong topic karon lahi ni igsoon. Tubagon lang nako ning bangot pakitabang ba. Nay nangayo og tabang igsoon kay di kapoy na jud siya siyang kinabuhi kay di siya kaundang og sigarilyo. Pero atong patubagon ang balaang kasulatan isibo sa nako ako ang kasinatian kay sibo man. Kapoy na siya, gusto daw siya nga muundang na kay gusto siya mo serbisyo sa Ginoo nga limpyo. Praise the Lord. Okay? Let's start. So naway basahon rin mga igsoon ang message niya nako karong buntag. Daray. Lalaki ni. Dili lang ko i-mention ang ngalan niya, lalaki ni siya mga igsoon. Ingon siya. Taas kayang message daraw. Dili na tabunan lang akong ngana kay di man niya ipakita. Mo ni message o taas, di maklaro. Darata taas kayang message o. Alright. Actually, gisend niya ako ni last night. And then, nabasa na ako karong buntag. Mao ni yung gingon mga igsoon. Paminawa. And again, i-mention inyong mga higala nga manigarilyo. Okay? Paminawa lang. Let's say. Kay, I believe, igsoon, and I know, dili tanang nanigarilyo karon og nag-inom, nalipay. Naiuban, gikapoy na anak, gusto na mo biya. Di lang sila kabalo kung unsaon. That is why I just want to encourage everyone to share our live and to mention your friends nga manigarilyo. Kay ako ra bang gabi the other night na ako'y kaistorya dito sa Camiguin ba nangutana ko kay ang iyang struggle yang anak kusog kay manigarilyo. Nangutana ko og tagpilang sigarilyo tinuod jud ang Marlboro mura og gis bato yang gingon ang steak pirti mahala. Yang usa ka how much more sa usa ka ang Marlboro. No? Yang kalibutan karon krisis. Pwede na ipalit og bugas. Sudan. Sayang. Ngano man na kay naglisod kay dili kabalo kung unsaon. But the truth gusto lang gyud. Gusto gyud unta siya nga muundang na. Sa man ni? Okay. Salamat sister. Kisa may ngana ni oy? Gibali-bali mangan. Nagibali na basta si Gis gibali si sa balido niya. Butong ni, klaro gibali. Basta, kinsa na siya. Okay? Ako masahon ang iyang message ha. Praise the Lord. Ana siya. Brother, mayong gabi Magpatabang ko nimo, brother. Usa ko sama nimo, brother. Gusto na kaayo ko muundang og sigarilyo, brother. For almost 15 years nagsigarilyo ko this year, sige lang ko og attempt nga muundang og ingon nga muundang og sigarilyo. Sige lang ko og nag-ingon nga last na jud ni nga stick pero dili jud ko kahimo. Karelate ko nimo, Brad. Gusto na kayo ko magbag-o, brother. Gikapoy na ko sa kinabuhi. Okay? Next. Nga ingon ani ko. Gusto ko kinabuhi nga limpyo. Wow! Walay bisyo. Og dool sa Ginoo. Mao nga mangayo ko giya nimo, brother. Para makabot nako akong mga gusto. Daghang salamat, brother, og maayong adlaw. Kumbalikon. Kuminawa yung mga igsoon. Ingon siya nako dito. Brother, mayong gabi magpatabang ko nimo. Usa ko sa sama nimo, brother. Gusto na kay ko muundang og sigarilyo. For almost 15 years, nagsigarilyo ko. This year, sige lang ko og attempt nga muundang og sigarilyo. Sige lang ko og nag-ingon nga last na ni.
nga steak pero di jud ko kahimo, brother. Gusto na kaayo ko magbag-o kay gikapoy na ko sa kinabuhi. Nag-ingon nga ingon ani ko. Gusto ko kinabuhi nga limpyo, walay bisyo ug duol sa Ginoo. Mao nga mangayo ko giya nimo, brother, para makabot nako akong mga gusto. Daghang salamat, brother. Maayong adlaw. Okay? Lalaki ni siya, mga igsoon. Dili na ko i-mention. Ang iyang gusto siya nga muundang sa iyang bisyo nga sigarilyo. Gikapoy na siya og sigarilyo kada adlaw. Sige siya ga-attempt daw nga magbag-o. Kada sigarilyo niya, muingon siya og last na nga steak na ni. Last na ni nga steak. Apan ang last nga steak way kaundangan, makainumdum ko sa una, mga igsoon. Magsige ko ingon, last na jud ni nga suyok. Last na ni nga suyok. Way undang ug di maputol. Good morning, Pastor Mabuhang Kristo. Nalipay kay ko sa imong pulong karon, grabe kamayong Ginoo. Salamat, igsoon. Sige. Ato na ning bombahan, but before na ko ni tubagon, ako mong dasigon. Palihog i-share atong live karon, mga igsoon, para makabantay sila. Labi na katong mga manigarilyuhay kay nain taon ta sa krisis karon, unya napay bisyo diha nga puno-puno, no? So I believe it is not the will of God nga mao na atong buhaton. Sayang ang grasya adto ra ipadong sa bisyo nga makadisgrasya, di ba? Hello, Beng Kubos, pakinggan mo. Okay, sige. Nindot kayo ni. Sige, ikuha na ninyo. I-mention na yung mga igala diha, mga igsoon. Okay? So, akong ikasulti ni mga igsoon, unas tanan, salamat, Brad. Kabalo kung nagtanaw ka karon sa live. Or mag-replay ba ka, kay nakatulog pa ka karon, or wa kay time busy ba ka. Salamat sa imong mensahe, brother. Nga diri ka ni duol na ako, grasya sa Ginoo. Ato na siyang tubagon uban sa tabang sa Ginoo, ug lamdag sa balang Espiritu Santo. Pinasikad sa balaang pulong sa Ginoo. Ato ni siyang tubagon, unsaon nga makaundang jud ka aning sigarilyo. Diha ko gikan. Gamay ra kay sa Ginoo, Gamay ra kay sa Ginoo na way malisod sa Ginoo. Now, before na nako siya tagaan og dako nga tagaan ako na siya tubag. Ako sang ipangutana, ako mangutana sa kunyo mga igsoon, sala ba ng manigarilyo? Gusto mo siya maundang sa panigarilyo? Anyway, shout out Batang Mindanao, 29 Vlog TV, magkita ra kita pohon, Brad Pastor, kay murag dool-dool kas gingoog brad, no? Kay basin makalaag ko da gingoog unya mag-uban tas prisuhan. Kay last time, I don't know kung nakasulod ba ka dito sa Kamigin, sa Mambahaw District Jail. Nagdumot-dumot pa ko dito, Brad Pastor, kay nga naman, wa ko kasulod sa pikas kay na short miss time kay busy kay ba. Ang akong oras ato manggod, perting ko na. Higpita ba na lain schedule, so sa district jail ako nakasulod, sa city jail wala, pero balikon ko to. Okay? Shout out again Batang Mindanao, 29 Vlog TV. God bless. Okay, let's go. Ang nangutana na to igsoon, ang nagpatabang na to karong buntaga igsoon, gusto siyang munda yung sigarilyo kay mao na lang niya bisyo. Ikapoy na siya. Sige siya attempt. Which is mauna inindot kay nga desisyon sa iyang kinabuhi karon. Now, kanay gamay. Ang sigarilyo makasala ba? Makasala ba ang sigarilyo? Makasala. Tagaanta mo. Ngano man? Makaunsa ang sigarilyo, makadaot sa lawas. Unsay madaot? Baga. Gidauban ni mong baga. Unsay giingon sa pulong sa Ginoo tong lawas, kung basahon sa tagaan na to verse, mga igsoon. Ingon diri ang 1 Corinthians 6, chapter 6, verses 19 to 20. Sala ba ang sigarilyo? Ang tubag dara. Okay? Ingon diri ang 1 Corinthians 6:19. Don't you realize that your body is the temple of the Holy Spirit who lives in you and was given to you by God? You do not belong to yourself, for God bought you with a high price. So you must honor God with your body. Okay? Ingon ang pulong sa Ginoo karon akong gibasa. Matod-matod pa ni Pablo. Ang atong lawas templo sa Espiritu Santo. Okay? So tungod kay itong lawas templo man sa Espiritu Santo, kinahanglan ato ning ampingan. Di man mo puyo ang Holy Spirit kung di ta mag-ampingan ni balaan, ba dapat magbalaan ta? Why? Because in the first place, the Holy Spirit is holy. Di siya mupuyo sa mga hugaw nga dapit.
Nya ugway Holy Spirit ta igsoon unsaon man nato paghimo og saktong desisyon. Kung wala natong Holy Spirit, wala tay saktong direction, wala tay giya igsoon. Why? Because the role of the Holy Spirit, one of the role of the Holy Spirit is to teach us all things. Maghatag na to giya, maghatag na to saktong direction. Kung ang atong lawas nga templo ni atong gawgawan, di mo angay ang Holy Spirit mo puyo because in the first place, He is holy. Kung wala siya, mag-unsa naman ka. Sa kalibutan nga grabe kangit-ngit, nga daghang mga tentasyon, daghang mga offer nga mura og tinuod pero dili di daghang scam. Amen. So niingon diri mga igsoon, atong lawas templo sa Holy Spirit. Nga nagpuyo nato nga gihatag sa Dios. Next line, you do not belong to yourself. Dili na ni atoa ang atong lawas kay ano man. Because for God bought you with a high price. Tungod kay gipalit na ta igsoon sa mahal nga bili. Excuse me sa mga igsoon. Lab, palihog ra kog naib taw lab. Nya ipadto sa layo. Excuse me. Kay sabang iro. Nya bugawa pong iro. Gibaraw ta sa atong mga binuhing iro. Okay? Na taraw. So, kung balikon, for God bought you with a high price. Kita di ay gipalit na ta. Sa diyang nagpalansang si Kristo ibabaw sa krus sa Kalbaryo, igsoon, mauto ang bayad nato, presyo, grabe kamahal. Kinabuhi ni Kristo bayad para nato sa tong lawas. Unya ato lang ning dauton sa makadaot nga bisyo, di ba? So mao ni mga igsoon, ang sigarilyo sala siya. Why? Because our body, because smoking can harmful siya, makadaot na to. Masakit sa baga ang uban. Ginagmay ro, ginagmay pero maganamanam na. Ginagmay gina magsugod ang dinagko. And aside from that, kanang ginagmay nimo matapok-tapok ng nikotin padung na sa imuhang si tawagan na baga. Aliog niya ko close la ba kay nag-aircon club. No, ana na siya mga igsoon, no? So makadaot siya. So since makadaot siya, ang Holy Spirit di mo angay mo puyo. Holy man siya, no? Next line. So you must honor God with your body. So atong himayaon daw, according to Saint Paul, ang ato ang magbubuhat pinagis tong lawas. And do you think smoking makaglorify ni Lord? I don't think so. Why, Pastor? Because smoking, one of this day, magsige kag sigarilyo, pwede ka maana. Wa tagi pakataw sa Ginoo nining kalibutan aron maghikog prangka nga pagkastorya. Ingan ni ko mao nang daghan mo unfollow nako. Mo prangka kung ano magapuhap man ko. Amen? Kamatuoran lang ni igsoon. Ang sigarilyo bisag inanay ra na ginagmay, ihatod tas kalaglagan na puhon-puhon. Ug ang consequence dili sama sa sili nga muhalang dayon kun dili it takes time pero moabot ang panahon maningil na siya. Amen? So sakto ni iyang patambag na to karon igsoon nga gusto na siya muundang og sigarilyo. Gusto na siya muundang kay kapoy na kayo. Dako pa jud gasto ang sigarilyo karon. Okay? Gusto siya nga mo serbisyo sa Ginoo nga limpyo way bisyo. Sakto gina. Kaya binyo mga igsoon ang asawa urbana nga way bisyo, proud kayo ang mga anak. Ug ikaw asawa imong bana way bisyo, di ba? Asawa proud kay ka? Imong ipanghambog imong bana kung bana way bisyo. Tagsar matod pa nila, tagsar daw roy way bisyo. Pero daghana sa mga Kristohanon, normal na nato namo nga way bisyo. Grasya sa Ginoo. Amen. Yung sila tagsar di tawron nga way bisyo day daghan mga Kristohanon way bisyo. Praise the Lord. No. Now, karon mga igsoon, atuwa na ning tagaag solusyon nga unsaon nga makagawas siya. Maundang ang iyang pagsigarilyo. Ikapoy naman siya. Una, what ay laing buhaton? Mateo 11:28. Okay? Bunog na kayo nga verse. Lagi, paningot na ko. Kusga na itong aircon. Bunog na yun nga verse, Ikson. Mateo 11:28. Ingon si Jesus, dool kamong tanan, kamong gikapuyan na bugatan sa inyong gipasan, kay papahulayon ko kamo. Unsa man imong kabugat karon? Bisyo, sigarilyo? Duula si Lord. Duula uban sa sincero, seryoso nga kasing-kasing. Diha ko gikan. Sa diyang makita ni Lord nga naning kamot ka og maayo, kay gusto jud ka mo gawas anang espiritu sa nikotin. No, say tawag ana niya. Demonyo mo jud nagpaluyo na kay
I believe the Holy Spirit will never encourage us to do smoking. Yes. Makaharm guna sa lawas na to. Amen? Di ko mutuo mga igsoon, og na kay Ginoo, suguon kang manigarilyo. Nayuban, hambugiro kay moingon nga sakto sila. Naa sila sa sakto nga pundok. Yes, pangka lang ko. Madlok man ta. Sakto ilang grupo. Praise the Lord, hallelujah. Wala tayo problema na. Pero kusog kay manigarilyo. Mao ba na Ginoo ninyo? Musuguon mo nga manigarilyo? Ang tinuod nga Ginoo bag-uhon ta kung unsa may nakagapos nato. Amen. Mao na tinuod nga Ginoo. Kung imong sangpiton nga, Lord bag-uha ko, mabag-o ka, once di kay na mutubag, there's something wrong with your God. Kay tinuod nga Ginoo mutubag, dili bungol. Ang tinuod nga Ginoo milagroso. Ug walay Ginoo nga musugo nato nga maghubog-hubog ta ug mag-inom ug magdruga or manigarilyo. Amen. Lisura po kay gitagaan ta niya kinabuhi niya, siya po yung patay, si Lord pro-life. Kay John 10:10 ning ari si Jesus to give us an abundant life. Ang yawa hino ning ari pagpatay, paglaglag. Mao na siya nagpaluyuan ang makadaot nga bisyo. Ana ra nakasimple, so hindi pa gyud ta kasabot. God bless us. Bitaw. Mao ra na una natong baton igsoon, kung gusto ta magagawas anang bisyuha kanang sigarilyo, duol sa Ginoo, surrender. Duula si Lord with a sincere heart. Kay ngana ko. No? Kay once makita ni Lord ng imong pagdangup niya, pagduol, nagpaubos ka, imong gipakita nga kapoy na kay ka, imong gipakita nga sa Ginoo nga need kay ka rescue, imong gipakita nga Lord, luoy nga jud kay ko, gikapoy na ko ani. Lord, I want to become a role model to my family, to my children. Ginoo, gusto ko way bisyo. Kay unsaon pagsunod nila nako, unsaon nga adto sila sa hayag nga ugma nga ako mismo misyuso. Ana istorya si Lord, kay si Lord dili bungol. Amen. Sa na makita sa Ginoo mga igsoon nga sincero ka nga ning duol ni dangop niya. Unsay gitubag niya? O sige ngon. Dol ka mong tanang gikapuyan og nabugatan sa inyong gipas-an diha. Next, papahulayon ko kamo. Dili papahulayon nga mopahulay tas kalinaw. Kundili papahulayon ta sa ato ang gipas-an nga mga bisyo diha gidaladala. Naay gitawag og deliverance, naay kabag-uhan. Amen. Kaya kabaguhan sa Ginoo. Instantly. Ang uban maingon nga di ko mutuan nang mabago kadayon. Sige, ato lang ning kuag bahin. Base kani nga verse. Miingon ba diri? Dol kamong tanan kamong gikapuyan og nabugatan kay papahulayon ko kamo anam-anam, niingon ba? Wala, niingon kay papahulayon ko kamo. It means instantly, depende sa pagpanugyan nimo. Depende sa pagduol nimo. Kaya ko igsoon, ako kaila. Ingon siya, Pastor, mauna lang niya akong bisyo, sigarilyo, ginagmay, pero igsoon, prangkanti ka, kadugayan ang ginagmay, ning balik og dinagko, nagsuyop na pagbalik og syabo. Igsoon, depende na nato. Ako di ko muto. Kanang mga inay-hinay, no, ilahapon na, pero ako di ko muto kay sinatin ako ni. Way back 2012 sa diyang, mingon akong mama o papa nga iparehab ko sa Cebu. Kay nabuang na kong Cebu, mag-istorya na kung ako raw sa, mag-istorya ko sa kahoy, mag-istorya na lang kong way tao. No? Sa diyang, ingon sila, ato na lang ni iparehab si Tiago, kay Santiago man akong itawag na lang ako kay James, lagi ako nga. Ato ni iparehab, kay nagpakauaw ni nato. Nya basin, o ganito ni makaamgo sa rehab. Adto ni dito makahinuklog sa iyang sala. Nya di na ni makasuyop dito kay di jud ni mapugngan. Igsuon sa ding akong gihagit ang Ginoo. Ning duol ko niya nagpaubos, ning duol ko niya sa kasing-kasing nga sincero igsuon. Ako ang gisurrender, ako ang kinabuhi niya. Nabag-o ko dayon pagkaugma. Ang uban maingon butbot na ako, ari ako sa mga tagaan tamog address Tangaran, Clarin, Bohol. Ari ako magstorya ta heart to heart talk. Unya pangutana mo sa among silingan kay wa man mo kailan ako. Pero ang uban nakailan ako ug unsa ko kabuang sa una. Unsa ko ka grabe ka demonyo, barumbado. Unsa ko kabadlungon diri sa muang baryo. Ang uban maingon hambog ari ako diri ro makaila mo. No? Pero sa diyang ning duol ko sa Ginoo, kinasing-kasing with a sincere heart, hilak, nakita ni Lord akong mga luha, nakita ni Lord ang akong kinasuluran nga gusto na jud ko mo pahulay. Kay kapoy na kay sigsuyop, girilyo, inom, babay, unsa man diha igsoon. Pero ang Ginoo, wow, gamhanan siya.
ang Ginoo milagroso. Iyang gitan-aw once makita niya nga sincero ka. Brad, kung nagpatambag ani, kaya ka baguhon. Amen? Kaya ka baguhon mo ni. Matthew 11:28 try tubag ani. No? Muduol ka ni Jesus. Why? Because Jesus is the truth. So ningingon siya sa John 8:32. You will know the truth and the truth will set you free. Makabalo ka mo sa kamatuoran ug ang kamatuoran maghatag nimo og kagawasan. Brad, kagawasan anang sigarilyo gamay ra ng biswa. Gibag-o gali ko siya bo tanan. Grabe. Kaya kay na sa Ginoo giunsa ko pagbag-o sa Ginoo samot ta ka. Mao ra na imong gusto ka mo gawas sa sigarilyo. Dula si Jesus paubos, surrender, sincero. No? Kay nga naman si Jesus, He is the truth. John 14:6, I am the way, the truth. And John 8:32, ningon dia, the truth will set you free. Si Jesus maghatag nimo og kagawasan. Amen? Duula lang siya, igsoon, pinagi sa kasing-kasing nga sincero, seryoso. Huwag ang imong pangandoy nga kagawasan, ihatag nas Ginoo. Kamay ra kay nas Ginoo, igsoon. Pero kita, imposible na to nga magbag-o sa itong kaugalingon. Apan si Lord, wala imposible niya, igsoon. Amen. John 8:32 again. Makabalo ka mo sa kamatuoran. Ug ang kamatuoran, si Jesus, maghatag og kagawasan gikan sa mga gapos ni Satanas. Ana ra sa yun ra kayo ni. Diri ko gikan. Amen. Diri ko gikan, igsoon. Karelate ko ni nga struggle. Na mga time sa unalas na ning suyo plus ni wajoy kaundangan. Apan kung sa atong pagbag-o atong apilon ang Ginoo, sigurado tang mabag-o, makabaton tang milagro. Amen. Ano way malisod sa Ginoo. Mao ni akong tambag nimo brad, og sa tanan nga nagtan-aw karon diri. Nga mao na imong bisyo sigarilyo, inom unsa man ang bisyohan nimo makagawas ka di same ra ni nga proseso himuon. Dola si Lord paubos ang kuna nga gikapoy na ka. Kay dako na kay kagasto unya krisis pagitaron. No, nag-budget ka sa bugas, sudan, budget sa imong pamilya, mag-budget pa jud ka sigarilyo og inom. Unsa pa diha? Si Lord ang makatabang nimo. Christ is the answer. Diha og gikan igsoon. Amen. Mo na tinuod para sa kuha di man sigarilyo ang dugay siya bugid. Kay daghan kay ning ingon nga ning undang na sila suyop pero musuyop og pista. Musuyop og nay kalingawan. No, lipaton ra nga asawa nganong kay di ko kay bawo nga na ako'y daghang barkada nga na. Adto pa musuyop sa ubang lugar layo. Karon di makitaan. Pero may matagos Ginoo. Kung gusto sa tinud-anay kagawasan gikan sa mga gapos ni Satanas igsoon. Gikan sa makadaot nga bisyo, unsa may bisyo ni ba? Pornography, apil na bisyo na. Dula si Lord. Amen. Dula si Lord pangayog tabang, sigurado ang kapahulayan. Kaya again akong balikon kinsa si Jesus, siyang kamatuoran. Ug niingon ang Juan 8:32, ang kamatuoran maghatag og kagawasan. Sa atong duulon si Lord tinud-anay maghatag tag kagawasan. I mean, naagid tay hingpit nga relasyon ni Kristo. No? Once na tay hingpit nga relasyon ni Lord, mahiusa ta. Ang duha na himong usa kay nagiusa na ta ni Lord. Mahimo tang bag-ong binuhat. Mao na yang gingon sa 2 Corinthians 5:17. If anyone is in Christ, it means if anyone who has a relationship with Jesus Christ, he will become a new creation. Mabag-o na siya. Sa una manigarilyo siya, musuyop siya, palahubog siya. Dili na karon, bag-o na siyang binuhat tungod sa Ginoo. Mao na ang uban diyan nga mga ambugiro kay magsigingon nga kami may sakto, pero lulong sa makadaot nga bisyo, but-but na ayaw mogtuon ang nanas kamatuoran. Kay kung tinuod na silang nas kamatuoran na Ginoo na Kristo, di na sila pa inganaon oy. Di na nila padagmalan ang ilang lawas na templo sa Espiritu Santo. Kung tinuod ang nas kamatuoran, di tagapos, ana. Kung tinuod ang nagkinabuhi sa kamatuoran yun, nga pinasikat sa Bible, di ta mga palahubog, di ta mga bisyoso, nga naman, makadaot na, o walay sugo ang Ginoo nga madaot na. Amen? Do you think gisugo ta ni Lord nga atuan ning daoton tong lawas? Kung tinuod pa naman igsoon, supak sa pulong kay siya pro-life man. Ningari siya to give us an abundant life, apil ng good health, niya maghatag din na good health ng bisyo. Kung man pastor, ginagmay o asam din magsuguran dinag ko, ginagmay man. Amen mo na mga igsoon. Kung tinuod kang nas kamatuoran, magawas yung gani.
Mao na Brad katong nagpatambag nga gusto ka mo gawas sa kanang sigarilyo, gamay ra kay nas Ginoo. Duula lang si Lord with a humble heart, with a sincere heart. Makigistorya ni Lord pangayog tabang. And then aside from that, tagaig panahon si Lord. Taliwala sa imong kabisi. Tagaig siya quality time unya. Dapag yun. Kay naidaghan nga gustong magbago pero hangtod karon wa na bago kay magsige og barkadag balik-balik ang ambisyoso. Brad, aside nga moduol ka sa Ginoo, mosimba ka, moampo ka, mobasa kag Biblia. Likayin na itong mga bisyoso ni mong barkada kay usahay. Sigarilyo mo na imo no. Miundang na ka, gusto na ka mundang pero makabaho gali ka sigarilyo. Kay nagdulduol po ka sa imong manigarilyo kay nga mga barkada. Dakog posibilidad nga mobalik ka, matakdan man ka. Ingon si Pablo, bad company corrupts good character. Ang daotang mga higala, kauban, makadaot sa maayong pamatasan. So nakadungog ka ani, mabag-o na ka, grasya sa Ginoo. Ini kabag-o nimo, pagbag-o sa barkada. Barkadahan ang mga tao nga way bisyo. Barkadahan ang mga tao nga duol sa Ginoo. Barkadahan ang mga tao nga dalon kag simba, nga madagma ka, iampo ka. Barkadahan ang mga tao nga among gawas sa baba. Puro mga pulong nga makapalipay sa Ginoo. Prangkahan di ka, anak nga pamaagi, tinud-anay jud ka nga mahimong gawas nun. Ang gagawasan, choice na to. It's a decision. Desisyon na to nga musurrender sa Ginoo. Desisyon na to nga muduol sa Ginoo. Desisyon na to nga mudangop sa Ginoo. O desisyon po na to nga mubiya na sa mga barkada nimong mga bisyoso. Kay bisag kung saon nimo gustong magbag-o ka, sige kag pakiloy sa Ginoo pero nagpabilin ka sa imong mga barkada bisyoso, dakog posibilidad nga di ka mabag-o. Brad, si Lord mo tabangi sa di mong kagalingon. Akong testimony, kung waka kadungog, tagaan di kag kuan. Seriyang nabag-o na ko way back 2012. Kay 14 years naman ko kapin nga giset free ni Lord. Grasya sa Ginoo. Di ko kalimot wa ko igaw sa balay. Dahang kong barkada, barkada na ko, dahang kong barkada, dahang kong librihon og suyop sa una. Kaya bugiro mo ko, kay mangawat naman kong kwarta niya, akong librihon to mga tagsara man suyop. Akong gimo, Brad, almost 7 months mo ko gawas sa balay. Pero wati kaing na, nga di ka mo gawas. Likay lang sa imong mga barkada ambisyoso. Ako gawas sa balay kay kuan. Gusto ko nga di ko makigmingle sa mga barkada ambisyoso, mga adik-adik, mga kriminal. Akong gihimo nara ko sa kwarto, nagsigir ako og paminaw og mga worship song parehaning nagtukar karon. Imong gunit yana. Basag Bible niya magkanta ko. Moro na akong trabaho, di ko mukaog pamahaw og paniudto. Ayaw lang po ko sunduga kaya kuha ning commitment. Wa ko'y gawas-gawas for 7 months or almost 7 months ba to? Kay para na ako, basin ba matintal ko. Mahadlo ko, mubalik ko sa akong pagka-adik-adik. And then pag humana ng talmurag, nag-self-rehab ko. Na ako nagpuyo sa presence ni Lord. And then pag humana ng mga igsoon, mga almost 7 months or 7 months siguro to, akong nabati nga murag ligon ako spiritually. Akong nabati nga murag na ako ikabuga ba sa demonyo, pwede na ako musukol. Dito na ako nitipo sa mga barkada o wa na ako matintal. Pakiton ko nila na isyabo. Pakiton ko nila nga daghang kayo, manuyop lang sa kong tubangan, tagayan ko, di na ko mudawat, nga naman ligo naman ko. Grasya sa Ginoo, no? Muadto ko nila, bisag mag-inom sila, muwali ko silang tubangan. Diya gali, nagsuyop, nagwali ko, bisag nagsuyop, hala niya, nagsige kong sultik pang Ginoo. Kay ligon naman ko. Pero before ko naligon, wa ko nagkumpiyansa, wa ko magduldool dito sa, kay bata pa man ko spiritual eh. Pero abi nimo, bisag hangtod karon nga, grasya sa Ginoo, ligon-ligon ako, wag gyapon ako tuyoi nga muduol sa tentasyon. Kay ang yawa, kay balon mo ang yawa, pero ting yawa agyo na siya. Iya dyan ang himuon ng iyang role as yawa. Makita siya og lugar, ingon ang pulong sa Ginoo ayaw, tagayag lugar ang yawa. Makita siya og lugar nga naka nagpadulduol dito, piti jud ka, may pay mo palayo ka, be wise. Usay na tintal ta kay nagdanghag ta. Amen. Again, Brad, gamay ra kay nas Ginoo. Gusto ka mundang sigarilyo una, duol sa Ginoo. Desisyon nga muduol nga tinud-anay, tinuuray with a sincere heart. Kay kinsa man na si Lord, He is the truth, and the truth will set you free from the bondage, chains of drug addiction. I mean, nicotine addiction. Nicotine man na. Kaya na kay na bugtuon na sa Ginoo. And aside from that, pagsugod na karon og likay sa imong mga barkada nga manigarilyuhay. Amen. Pagsugod ng likay,
Kay kung magsigi kag simhot sa aso, utot sa demonyo, mupalit jud ka kadugayan og Hope, Mighty or Marlboro. Pero kung mulikay ka, adto ka sa mga tao nga way bisyo, apirting lamia, sigurado ang kabaguhan. Ang kabaguhan, manggod Brad, paminaw mga igsoon, nani gitawag og cooperation. Si Lord mulihok, niya mulihok pug ka. Lisod pag si Lord, na sige lihok niya ikaw, wakay buhaton diha. Mao na siya mga igsoon, no? Diha ko gikan sa 16 kapin katuig, nalulong sa illegal nga droga. Sigarilyo, inom, babay, rugby, bolkasil, marijuana, gasolina. Ang uban mo ingon, sobraan ramang ka, pastor, aronay mo tuo niyo, gipunan ni mo imong bisyo. Ari, lagi ko dire. Aron makabalo mo kung sa dyan akong bisyo. Ang akong mga amigo Rigson, gitawag ko ni, even our instructor before sa criminology, ila kong gi-consider as a hardcore drug addict. Grabe ko ka-addict. Di ko normal ko. Ang uban, walang kaibaw, kay mga but-but na, puno-puno, ay pari ako dire, ano madlok man ko, tinuod man eh. And aside from that, dili ka may mong efektibo. Kaya instrumento ni Lord, kung but-but imong testimony. Di mo effect, way impacto, may tabo. Bitaw again, Brad, lucky to no, nagpa-advise. Mora na akong ikatambag nimo. Gusto ka mo gawas, gusto ka ma-totally free from the bondage of katong nicotine, sigarilyo, dool sa Ginoo. Sincero nga kasing-kasing, simba, basag Bible, paminaw og mga worship song. Kunya, aside from that, likay sa mga taong bisyoso, mga manigarilyo kay makasimot, gili kag aso, dakong posibilidad, basin mo balik ka. Be wise. Simba, matag Domingo or sa adlaw nga, attend og mga ini activity sa church para ma-feed ka sa word ni Lord. Mabisi ka ba? Nya dili na ka mo entertain sa tentasyon, kay busy man ka. Ana ra. Gamay ra kay na. Saad sa Ginoo, makabalukas ka matuoran si Hesus, muduol ka, makigrelasyon ka. Kana nga kamatuoran maghataw og kagawasan sa gapos. Amen. Even right now nga naminaw ka, kaya ka baguhon. Yes. Kaya ka after this mabago na ka. Way posible sa Ginoo. As long as you have faith, muduol ka niya nga kinasing-kasing sincere, mabago ka. Ingon sila, but-but diha, kung gikan nga nung but-but man akong kinabuhi. Ako musulti ko ani, kay ako mismo nakasinati, kung giunsa ko pagbago sa Ginoo. Ako mismo nakasinati nga instantly, igsoon, nabago ko. Amen? Makaprove na akong mga amigo nga pulis. Kabalo na sila, o kinsa jud ko, kung mga classmate na ko. Mabitaw karon nga ako may lecturer na diri, mga surindiri, mga adik-adik, kay diha ko gikan. Sa mga tao nga naglisod o gawas na diha ko, karilit ko kay akuan ang kinabuhi mismo. Amen? Sumawar na Brad, nagtanaw ka diha. Salamat. Salamat sa imuhang pagdangop ka nako. Ug mao to akong ikatubag. Duula lang si Lord. Even right at this moment, naminaw si Lord niya. Si Lord kabalo sa imong familiar, si Lord sa imong struggle. Andam siya mo tabang nimo nga makagawas ka sa pagkagapos, sa pagpanigarilyo. Gamay ra kay nas Ginoo. Amen. Gamay ra kay na ni Lord. And the same God, the same Jesus nga akong gilagaran, giunsa ko pagbag-o Brad, baguhan sa ganiya. Amen. Ana ra na. Nya once mabag-o na ka, ay nagbalik ato dito mga standby unsa to mga barkada nimo manigarilyo ay mga adik-adik ay na. Pagbag-o pod og barkada, pagbag-o og higala. Amiguha tong mga tawo nga way bisyo, mga taong duol sa Ginoo. Aron ang imong kabag-uhan mulungtad hangtod inigbalik sa Ginoo. Amen. Let's pray. Father in heaven, thank you so much for your word this morning. Mahitungod Ginoo nga unsaon nga totally ma-set free mi sa gapos ti Satanas. Salamat sa imong pulong Ginoo. I pray Lord God, kung naay nagtan-aw karon Ginoo, moabot ni Ginoo sa iyahang timeline karon, na may mo replay ani unya Ginoo nga naa sa gapos sa kaaway, na siya sa addiction Ginoo. I pray Lord God nga imuha siyang tagaag kagawasan, and I pray Lord God nga imo siyang dasigon nga mo desisyon nga tinud-anay aron mahaw-as siya gikan sa kangit-ngit Ginoo. Kay ako Ginoo nagtuo ko Lord God, we know and we believe nga wala minimo gipakataw nining kalibutan aron hugaw-hugawan among lawas sa makadaot nga bisyo. Kundili imo ming gipakataw nining kalibutan Ginoo to worship you, to glorify you sama sa imong pulong nga giingon ni Pablo nga amo kang himayaon pinaagi sa among lawas Ginoo. Dili kabubuton nimo Ginoo nga among dauton among lawas sa makadaot nga bisyo.
apan imong kabubuton nga amo kang himayaon pinagi sa mong lawas, pinagi sa pagbuhat sa imong kabubuton lamang. So Lord, salamat kaayo sa imong mensahe. Thank you so much, Holy Spirit, for your presence and for your word this morning. Thank you, Ginoo, sa mga viewers karon, Lord. If ever, Ginoo, na nagtanaw karon nga wala pa gid totally free, I declare deliverance in Jesus name. I declare miracle in Jesus name. I declare genuine transformation in Jesus mighty name. In Jesus mighty name. Wala imposible nimo, Ginoo. Og sa tanang nagtanaw karon nga gipahigawas na ani nga mga bisyo, gamita sila, Lord God, para ang naa sa kangit-ngit, Ginoo, makabaton, Ginoo, kagawasan usab, Ginoo. Because we know, Lord God, dili tanang nagbisyo karon nag-enjoy. Naidaghan karon nga nagbisyo, nagikapoy na depressed na, kay gusto nang muundang, gusto nang magbinutan ug molagad nimo. So Lord God, listen to the cry of their heart right now, Lord God. I speak deliverance for them, Lord God, and I speak transformation in Jesus name, and I declare complete salvation. I declare, Lord God, nga makabaton sila og intimate relationship nimo, kay diha na magsugod sa relasyon nimo, Ginoo. The moment we have an intimate relationship with you, Lord God, diha sad magsugod, diha na mo mabatunan ang among gipangandoy nga kagawasan, kabag-uhan sa among kinabuhi. Salamat, Lord. And right now, Lord, akong giampong unay nagtan-aw karon, Ginoo, nga naibalatian. I declare healing in Jesus name. I declare, Lord God, among gi-claim karon, Lord God, ang imong saad, Ginoo, nga pinagis imong labod na ayo mi. Kung nay nagtan-aw karon, Ginoo, nga samdan siya emotionally, I declare healing in Jesus name. Emotional wounds, Lord God, nga di maayo og doktor apan maayo nimo. And then at the same time, kung nay nagtan-aw karon nga physically na siya balatian physically, I declare healing in Jesus name. I declare miracle in Jesus mighty name. Hallelujah. Sa nagtan-aw karon, Ginoo, nga naputos sa utang, salamat, Ginoo, nga maimpas kana sa pangalan ni Jesus. I declare financial breakthrough, himua lang silang Lord God, himua silang matinud-anon, because sometimes di man gud may matinud-anon nimo, Ginoo. That is why makautang-utang mi. But Lord, I pray nga mahimo silang honest and faithful nimo, knowing nga ikaw ang tag-iya sa tanan. You are the blesser, and everything that we have comes from you. And I pray, Lord God, sa mga negosyante, palambuon, pauswagon nimo og imong gamiton para sa imong kamayaan. In Jesus name. Sa mga naitrabaho, I declare mahimong faithful nimo, knowing that you are the source of the blessing. Sa mga naitrabaho, I declare, Lord God, nga paboran nimo, I declare, Ginoo, promotion in Jesus name. Mahimong blessing, pabor sa ilang amo in Jesus mighty name. Salamat, Lord God. Ug sa tanang nagtan-aw karon, Ginoo, nga nagkinahanglan, Ginoo, gusto og kaluwasan sa ilang tibok panimalay, I declare salvation to their whole family in Jesus mighty name. Thank you, Ginoo. Salamat sa tanan-tanan. Among angkunon ang kadaugan, among angkunon ang milagro, among angkunon ang kahibulungang butang nga gikan kanimo, Ginoo. Salamat, Ginoo. Himo aming takos lang, Ginoo. We receive it right now by faith in Jesus name. This is my prayer. Ug ako kining gisiliwan, amo kining gisiliwan sa gahom sa balang Espiritu Santo. Sa pangalan ni Jesus nga mayamong bugtong manluluwas. Amen and amen. Mabungahong adlaw, mga igsoon. Praise the Lord. That's all for this morning, mga igsoon. Salamat sa inyong pagig-uban, no? Wa ka bantay itong ubang mga kuan ba? Wa ka bantay. So, sige lang, okay, so ako mong gi-encourage igsoon to subscribe to YouTube channel, kay ako ning i-transfer dito karon ang link na sa caption ni nga live, kay mawa na ni in 30 days. So, sayang ba? Bisyo-bisyo ba yan daghan ba yung naiguan Okay, thank you for being with me, and see you next time. Kung mga bakante ko kay pirti jud kong bisiha. Grabe. Para sa kay mayaan sa Ginoo ra po, no? So again, salamat sa iyong pakig-uban kanako. Ako nag-ampo nga karong adlaw di ron matapos nga di mo panalanginan sa Ginoo. I declare that today is gonna be a blessed day, a fruitful day, a day that full of blessing, and of course katong naa sa mga lain-lain kanasuran, mga OFW, ampingan mo sa Ginoo diha. Ubanan mo sa Ginoo in Jesus name. So that's all for today. Again, see you next time. Anyway, akong ibalik ang himaya sa atong buhi nga Dios. Siya lamang ang pasidunggan. Wa ko'y giisa nga relihiyon, wa ko'y giisa nga pundok, but I lift up only the name above all names, the name of Jesus Christ. Amen. See you next time, mga igsoon. Ampo, amping, abante. And I just want to encourage everyone to follow our page para daghan ma-bless. Amen. God bless everyone.